Dili na pud mi. Tarsir na pud mi. Tanang na pud mi tarsir. Mga buhi nga tarsir gini siya. Ini siya ingon nga kuan. Oh, dire na mi ha. Masulod ta. 100 ang entrance daw. Oh, diara. Pila entrance mahal? 100. Gamay ra ni siya direte. Ang tanawanan. Oh, gamay ra siya ang dining namo karon kay pila ra mi katrabahante. Oh, unsa man ni sila? Unsa man sila be? Katong mga artista nga ni Dong Anyo. Ah, silang yung Hilario oh, na oh. Ubi to. Ano mga artista nga ning anhi. Oh, si Gloria oh. Oh. Na. Yap. Mayap anak. Ah, kato? Ah, muna si Art Yap de. Mandot na lang kuan. Kani. Daghan padto. Ikat namo kay pila ra mi katrabahante karon tulo ra. So dani may maagite. Oh, kana siya. Ah, sige. Nasa tarsir atong vlogger ha. Oh, manina ta musaka na ta ni. Upat ato makita sa viewing uban pa sa mong breeding area sir. Ah, upat ang ato ang makita. Oh, upat ra di sila makita. School do ulo to nga pili ta mo ko picture. Ano na jud na siya pirmi? Permintiro na. Pilandro. Diar na siya pirmi. Di siya mulakaw. Paggabi ra man nakaw sir. Nagsika ba yung pa oh? Pero kana wala natulog. Wala. Oh, ano? Wala. Pero to. Uy, wala. Wala siya. Di pa na siya mamaak. Mamaak nang mawitan sir. Ah, Mag-blurred na siya. Nagsika ba yung pa oh? Hapon sa taani. teritorial? Tama no, yawa no. Nagisika ano Mandali no? siya makita ang iya tuod naman sila. Nagisika gulingon nga pwesto gidi ay. No. Cute. Di po siya ingon nga maglihok-lihok no? Pag sir di ba kita kadlawan sir hanap na planaw. Wala kabug ba. Ay mura ni sila kabog. Mura ni sila kabog ug kaliwat. Wala mo oh, wala jud nagsika lang mata niya. Taas ba ni siya ikog? Mata ano pa si ikog no? Pero ming gitugnaw ni siya ba? Mo ba? Ano? Ay, kuan yung mata ba? Ning, Ngidhat. no? Bakit anya nagkalo kong red ko no? Pila ka bukeng gikuan? Gikuan. Ngad. Kidhat. Isa ra. Sa ka mata? Hmm. Ano kuya? Mangidhat ka duha ring mata. Isa ra man ko. Sarili mo. Kado. Tama na ta upat ani. Cute. Uy, tora. Oh. Tora siya, may pagtago niya ay. Ngit siya kay may pagka silong niya. Sir. Pwede sudlon? Oh my god. Ah, kani. Dili tang sod sir. Di tampaakan anak. Ay lang lama. Picture pa dito kay ikaw may ikag anang ilagang gamay. So dito. Tsura na ko. So dito ikaw mo ina. Kung kita anak ko. Dako si mong naong ay. Na. Focus ta, focus. Wow. Ano pa kita isis pa. Maani siya nagpa-picture na ako. Tay mahal kay kawatan ka diya. Ah, muna siya nagpa-picture. Ako nang pagkaon nila mga timos. Ah, timos ilang kanon? Wala nagwa mga tubang. Timos na ilang kanon ani. Ya, mangita mo timos anig maayo. Nayan sir na may makatol sir nga mga bata rin taga Subayon dapat aring bilar apon nila. Palito ninyo. Subuok. Ya, mas. Katong timos nga di mulupad. Bulipad talaga.
Naman kitong timos nga dagko. Na magsilag di kandagan. Sal sa timos. Oh, Nagkok nagmay. mao din ni siya iyang ko ano, Insekto mo yung kinaon na eh. insekto. Kaon lang mga bangbang, gangis. Oh, gangis. Ang sigaran mo dining nasangkot gangis mo god. Nagsara ng timos ano eh. Pila naman ang nakuha na ninyo nila, na breeding nila, tanan? Nagkana sir, abot na nga mong tarsier o nagkapen. 100 kapin? Napo may girelease sa wild. Nag-release may karaan. Murag kadua akras na murag kasasa sa doon tuig. Pila? Kung niyagi girelease mo yung tulo. Maghatag mo nila sa Asa? wildlife? Dili sa Oh, wild asa? ba sir sa lasang sir. Ah, sa lasang. Ah, sa lasang mismo. Kay under mo na sa DNR ning tarsier sila mo magbuot ano mag-release og dili ba? So pila kada tuig tulo hatag mo. Tulo. Magbuntis na sila pod. Magbuot mo. Kana siya unsa man na siya, laki na siya bay. Bai ni mama, bai ni bai. Ah, bay ni siya. Unsa mi timailhan? Ano po sir, kanang pong Itlog. nabitong itlog nila oh. Nasi itlog. Pero kasuay nakagihirap nimo na. Kami mga kritikal na pwede po ni magkanunay ma'am. Eh, ano na po ganang nabito urgency lang nga. Masakit Ah, po na medyo sila. Masakit po na sila. Masakit ma'am, sensitive na lang. Ano din sila ikapon. Oo, makadagbanuman po tayo nila. Ito no. Eh, sa una mga god, sige lang pahikap, pagka nang namatay. Kung dito mas lubok ka na bitaw. Kung buwag-buwag na sana god, lubok, kanan lain tag-iya ba? Karon gitakot ka lang, giusa tanan. Ah, man ron. Mga tanan sir. Ah, muna ni dire. Himo na silang cooperation ang mga tag-iya sana. Hindi siya pwede magbabuwag no. Kaya ipagtangkaw mo sana god, ang dinaro na mo sugot ba nga gitangkaw. Say tangkaw, tangkal. Tangkal. Gitangkal lang sana ma'am. Kids, Tapos- kids. tapos lubok. Agsagbayan, marag na pa man no. Bahala man kag napo sa bayan, wala magikuha. Na aman to pag ato naman sa una. Cute kasi tanawon ba? Gusto dinar nga. Di din mo kag uling. Kitag kaguling na ya. Ha? Kitag kaguling. Uling ba? Bugay ba na? Uling sa kahoy ba? Mo to po ingon nila sa garan daring taga Mindanao, uling ni. O kinuod mo. Taga Mindanao man ko. Mindanao na siya mo nang sa kanang ani. Mao nga. Gamay pa mo kung nakita ko ani god. Nya, ni Tibo ang nagbaligya dito sa mga. Dayon. Mang lukso sir. Kusog na lukso. Ako sok mulukso ni. Pasok ng lukso, agtik sa gabi na. Ah, mao ba? Pero ini kaadlaw kani siya panilitan karon. Dili na ninyo hipuson, di ba? Dili. Na ini kaadlaw, ani kagabi mo hawa na sila. Diha. Wa kita pagkaon lang gabi. Then ini kaadlaw balik na siya diha. Balik na pod. Ah, Ano ran doo magaan libot-libot kay ang bahog mo kay ano pangod pamutang. Muna og diha. Mga timos ng nuksok man dahon-dahon. Sabak na gabi ang timos. Unya awan inyong ihipasa pa buhi pa dai. Buhi man. Di ko patay. Dili. Kalbag. Unya kimudagan man dito. Agalan timos kay nuksok na ng dahon na agan. pangitaw nila. Gabi kay maningog na nila. Hindi mo sabaan lang timos gabi. Oh, din pangitaw nila. Sila rin mo kaya na kuha. Kuya po din siya patasan no. Di na mo disturbohon mo gabi. Mga naman kaon nila. Naitaw ng babaw. Bila kaon. Di sila mukaon. Okay. Man makita mo lang tao gabi. Dayon mahadlok sila, idlas sila. Di nga mga lang tago nila dili kaon. Idlas day sila magabi. O di po idlas kay naa do mga tao pot. Aga nga adlawan. Na. No kayong. Hindi siya ni Muyong. Look ko. Pula ba nang palo, mo klaro niya. Basta pula? Ha? Bata ba?
Di balhin daw na ni ring kalo dres ko abe og mo kuan ba. Awa, sunod ko niya. Di balhin daw kuno na dres ko abe. Oh, tanawa. Hingi siya gawa na ko. Buang ano? Tidak ni siya kakita og maadlaw di ay. Hanap-hanap no? Hanap ang tanan ano. Hanap din ni ilang pananaw og maadlaw. Dayon. Ito na mi, balik na mi sa ubos. Salamat kayo. Silpi man. Balik tag video. Ni siya yung mga tarsier. Animalia, Chordata, Mammalia, primates. So kung mamalia na siya inumlan. Ang infant 8 weeks. Kamay din sila utok. Lifespan 15 to 24 years. Digmay din sila utok. Utok? Oh. Ay. Masa kayo man ba? H-I-V. Kaon siya og kuan siya carnivore, insects, lizard. Tarsier rotates their head 180 degrees, both feet and right sides. Each eyeball 16 mm in diameter. Napos sila gray. Kaon siya oh. Powerful. Cute kayo siya. Cute kayo. Nasa kwartang 200. Tarsier. Ano yung mating season nila? October o January. October to January. Age of sexual maturity. 180 days. Bye bye.